Kumusta mga bay? Murag karon bata ninyo nagbalik ug sabay. Halanda mahang lamisa kay kita magtagay, magbinong tagay, kita maglipay. Shot puno tagtanduay. Atong isulito nung atong istoryahon ng mga kabuwang sa atong kagahapon. Ug kanindot handumon panahon sa gwekaon, pero busog sa katawang maangkon. Maong sa pagkakaroon nga nagkatapok na ta ato ni nasuliton. Bawal diri magrama, hala shot, shot, shot. Sige shot, shot, shot. Mapabago man ang mga kiraan kong barkada. Salamat sa tanan ninyong suporta. Kamutan ano ba nun? Sabay tangga mo lang upagabot sa panahon. Basta positibo lang higala, kay kinitan ng kahago magbunga. Maong sa pagkakaroon, salig lang ta sa proseso, lingawon ka o ari-ari kay sabay, dali na mong sakay. Baka masundan ng tagay na to kay magbinantaga. Ato ang suliton kay karon manay, nagkadabutan ninyo galing dire. All our new friends, kita tanan maglingaw. Ang kasiaw, pirming na amaong makamingaw. Another memories na budya, we makuda. Mga tropa na kung tunay na asali ko. Marigay nga ako sa hinga mabadays ko, pero naamo pakalmahon ko. O karon nga, nagtabog na da sa lamisa. Ipalabay lang usa ang mga problema. Maong ina malingaw, maong ina malingaw, maong ina malingaw, maong ina malingaw. Mapabago mga kiraan kong barkada. Salamat sa tanan ninyong suporta. Kamutan ano ba nun? Sabay tangga mo lang upagabot sa panahon. Basta positibo lang higala, kay kinitan ng kahago magbunga. Maong sa pagkakaroon, salig lang ta sa proseso, lingawon ka o kalimon. Mas klaseng pagsulay, ang atong nasugatan. Bisag way kumustahay, magbabiling tang tunay. Uda ko magkausaban, kaysa kinabuhi gayahay na taglaban. Ang uban kay ni asenso na, ang uban sad nagnegosyo na. Ning balik eskwela nang aminyo na, naanasay na priso tungod sa droga. Pero bisan pamanog na ay nangasaag, andam gihapon mo alalay balag mga barat. Kaya nga tong panag-uban sa salapi, diligyod ka bahiran. Laban, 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 laban sa kinabuhi. Laban, laban, oh, walay mo buhi. Mga kiraan kong barkada. Salamat sa tanan ninyong suporta. Kamutan ano ba nun? Sabay tangga mo lang upagabot sa panahon. Basta positibo lang higala, kay kinitan ng kahago magbunga. Maong sa pagkakaroon, salig lang ta sa proseso, lingawon ka o kalimon. Mga kiraan kong barkada. Salamat sa tanan ninyong suporta. Kamutan ano ba nun? Sabay tangga mo lang upagabot sa panahon. Basta positibo lang higala, kay kinitan ng kahago magbunga. Maong sa pagkakaroon, salig lang ta sa proseso, lingawon ka o kalimon.